Jenny Salas, 12 years ng radyoman sa DXDC RMN Davao. Pagsunod na ako sa RMN Davao, medyo dili smooth ang operation that time. And I'm so blessed na naging part ko sa amo ang katong nga sitwasyon. And then, syempre, nag-start pod ko, actually, dili sa DXDC. Gikan ko sa Jensen, from volunteer, reporter, and then naging traffic secretary, both AM ug FM sa Jensen, and then 10 years pod ko dito. And I'm so glad and blessed gid sa RMN na nailahang trust sa ako ang giko ako nilagbalik after nga nawala ko sa Jensen og nag-venture sa laing gigrab ang opportunity sa laing lugar. So after 3 years pagbalik na ako, gibutang ko nila dinhi sa Davao og siguro na ay mission para sa ako. And then dagan kayong salamat sa mga tao, sa among mga listeners na padayon na nagasuporta sa amo tungod hantod karon nagpabilin ming number 1 sa inyo ang tanan mga kasama. Dagan kayong salamat, especially sa mga advertisers nga maong nagbuhi jud sa amo gikan sa akong kasing-kasing. Dagan kayong salamat mga advertisers ug mga kasama. Happy 63rd anniversary mga kasama. Tatak RMN.